Usa ka gwardya samdan samtang laing 50 anyos nga babay ang gikatahong natapsingan sa bala sa nitubong pagpamusil hadol sa usa ka resort sa Punta Engaño, Lapu-Lapu City kaganihang buntag. Ani ang report. Sa boundary sa Artera Hotel and Resort ug sa Hello Kitty Beach Resort sa Sitio Mangal, Barangay Punta Engaño, gikatahong nahitabo ang pagpamusil alas 8 kaganihang buntag. Matod ni Judith Casona, usa sa mga mulupyo sa dapit, nga samtang nag-init siya og tubig, kalit lang niyang nadungog ang buto-buto sa armas. Gani gipakita pa niya ang mga buslot sa ilang atop nga matod niya agi sa mga bala. Mao to nga ning kuan is ni kuan ko diri ni anak ko diri. Mao na may ako na kuan nga nagana-ana na ang bala basta kuan pagtikang nako din ha mao ni ako na kuan nga murag ni anak ba daplis diri. Nga kuan niya kanang sakit man koy bala man to tuning naog ko diha kuan mao ni naduot ni ang akong kuan. Kay ning kuan ako sa dagat nagisi pa ni akong kuan no. Iyang gitumbok ang mga gwardya sa usa ka real estate developer nga mooy mipauwan og bala kanila. Si Casona sakop sa pamilya nga miangkong na nag-iya sa luna sa dapit. Kay nagpadayon pa ang husay sa kaso, may gibutang nga barikada nga nag-iway sa giangkong luna sa pamilya ug sa real estate developer. Apan sa habig sa mga gwardya, ilang gipasabot nga igo ra man silang nag-escort sa mga kawani sa real estate developer nga nanangtang sa barikada. Pagkabot mo dito nga barikid, nakabantay na ito mga isa kaubang nga gwardya mga nanay nanagan sa kilid. Kuha na ito mahuman. Kuha na volume fire na sila. Muto kami nakadrop na ang uban na mga gwardya nanagan na po. Usa sa ilang kaubang gwardya nga si Jose Palomar gikatahong nahiagom og samad sa wang paa. Pero still to be determined pa if ang cause niya is gunshot wound siya. Currently na siya sa Karahay Hospital para ma-treat and mahatagan og medical attention and then ma-check pod if unsay type nga unsay cause sa iyang wound. Matod sa hepe sa Police Station 2, Police Major JP Dagami, padayon pa nilang gisuta kung aduna bagayoy nahitabong sinukliay sa bala nga nahitabo tali sa duha ka kampo. Kay naabtan sa mga pulis nga may dalang mga armas ang mga gwardya, gipangsusi nila ang mga armas ug nasuta nga aduna hinuon kini mga dokumento. Mao pa na atong ikuan karon ma'am i-determine kung na by exchange of gunfire between both sides. Mabalaan na to ma'am ini gawa sa result sa investigation sa atong suko. Dili kini ang unang higayon nga may pagpamusil sa dapit. Marso ning tuiga, may respondi usab ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police sa insidente sa pagpamusil sa dapit. Apan wa hinoy na angol o nakala sa maong hitabo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.